Usa ka candlelight prayer rally ang ipahigayon sa Davao City karong Domingo nga gilaumang tambungan sa mga taga-suporta matud pa ni former President Rodrigo Duterte. Ato ibalik si Argil Relator. Nagkatag karon ang mensahe nga nagaimbita sa mga leader ug taga-suporta ni former President Rodrigo Duterte sa usa ka leaders forum nga ipahigayon karong Domingo sa buntag sa usa ka hotel sa Davao City. Nakalatid sab sa maong mensahe nga dunay ipahigayon nga candlelight prayer rally nga pangunahan matud pa ni former President Duterte pagka alas 6 sa gabii sa samang adlaw sa Rizal Park. Tumong matud pa sa maong rally nga ipromotar ang transparency, accountability, kalinaw ug seguridad nga ginahandom sa nasod. Hinoon, wala pa'y kumpirmasyon sa kampo ni former President Duterte labot sa maong aktibidad. Apan sumala sa Public Safety and Security Office sa Davao City LGU, andam na ang ipatumang seguridad human nagkatagbo na sila sa events team o nakapahigayon na sab og safety and security meeting. Ang estimate ko lang no, base mga diha sa mga 600 or 700 security personnel. Security and safety na niya, gi-include na namo si Senro para at least pagkahuman ka event, hinlo na pod ang ato ang area. Gilaumang ana sa 50,000 ang crowd estimate sa Mutambong. Subay sab niini, dunay patuman nga traffic plan ang Davao City Transport and Traffic Management Office gikan Enero 26 Biyernes alas 10 sa gabii hangtod Enero 29 Lunes alas 5 sa buntag sa San Pedro Street, CM Recto Avenue, Rojas Avenue, Inigo, Pelayo, Sibanggoy ug Bolton Streets. Hinoon, dunay mugiya nga traffic enforcer sa mga motorista alang sa alternatibong mga ruta. Kauban si Melchor Awing ug Jojo Solarte sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.